prayer brings direction. Unsa daw pag-ampo? Ang pag-ampo maghatag kanato og direksyon. In Proverbs chapter 3 verse 5 down to 6. Sulat diha wala. Nag-ingon dra, salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing o gayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat o tultulan kaniya sa hustong dalan. So kinahanglan nga kita mahimong mainampuon sa Ginoo. Kay nag-ingon ang Ginoo, salig kita diha kaniya. Kaya aron tultulan kita niya sa dalan na atong pagasubayon. Kay mauni siya ang subo. Natay mga plano sa ato ang kinabuhi, pero wata kay balo kung asa ta paingon o unsa gid ang ato ang goal o pagaadtuan. In James chapter 1 verse 5, ask God for wisdom. Gusto ka mahibaluan nimo kung asa ka paingon? Unsa imong gusto mahitabo this year? Pangayo ka alam sa Ginoo. O pag mainampuon sa Ginoo aron ka magiyahan niya. Now, ano man? Because prayer clarifies decisions. Unsa ang pag-ampo? Mao ni siya ang mupaklaro sa ato ang direksyon. Mao ni siya ang mupatin-aw ba sa ato ang mga lakang. Mao ni siya ang muhawan sa ato mga lakang. Mura kag kumpara sa tao nga siya mo'y naghagbas siyang dalan o sa tao nga nagsubay na lang sa hinagbasan, mas lami gitong dalan agian tong gihagbasan na daan. Sulay ra gud og sumok anang kabagnutan. Dakag lagaraw nya ikaw may maghagbas anang agian nimo, hagbas. Wala ka kay balo kon sa kay nagtumoy ano basig nay dako kayong banakon sa unahan. Ha? Ka basig nay pangpang sa unahan, basig magkapoy lang akong hagbas ani. Basig mangita pag asa ko agi. Unlike kung naanay dalan, igo na lang kamo subay. Igo na lang kamo. Ha? Igo na lang ka baktas-baktas. Inaana po mahitabo kung may nampuon ta sa Ginoo. Maklaro na to ang atong dalan na pagasubayon. Kung muagi ka diri sa adto kag Bukidnon, kay balo na kag asa ka agi. Pwede ka moagi sa Buda o diri sa may Kalinan o diri sa may Ulas padulong sa Kalinan, padug Marilog, Buda, padulong Bukidnon. Oh. Kabalo na ka dito ka paingon. Kay naa may dalan. Pero mayon kang moadto kag usa ka lugar nya walay kalsada. Saan man yung pag-agi? Sumuo ka ng bagnot. Wala ka kay balog. Sa kunang gikaingon, basig na banakon o ka baksan. Atang sa imo. O padong baka tambubuan, bales tambubuan, o putyukan. Liporte ni mong disgrasyaha. So muna kinahanglan, nga sa matag plano nato sa atong kinabuhi, matag decision nga atong himuon sa atong kinabuhi, mag-pray kita sa Ginoo. Kaaron maklaro, iyahang hawanan. Maklaro nato kung unsa gyud ato ang decision na pagahimuon o pagadesisyonan sa kinabuhi. God reveals His will through prayer. Nagahunahunata nga mosunod ta sa kabubuton sa Ginoo, pero ang pangutana, nagaampo ba ka sa Ginoo? Kay kung nagunahuna ka nga, Lord, kanang gusto ko mosunod sa imong kabubuton. Mayon ka sa imong ginikanan o sa imong mga amigo nimo nga sukad karon musubay nako sa kabubuton sa Ginoo. Ang pangutana, ga-pray ba ka sa Ginoo? Natudluan ka kung unsa gid yang kabubuton sa imong kinabuhi. Planning without prayer can lead to mistakes. Ang plano nga walay pag-ampo pwede nga masipiyat gayod ang mao nga plano. Magplano ka nga mo increase imong financial nimo. Pero wala ka ga-pray sa Ginoo. Apil kag paluwagan, apil kag kapa, mga scam sa una, apil kag region, apil ka napurdoy na noon. Ha? Kay gisradaan man sa gobyerno. So sa nahitabo. Imbes nga mo daghan imong kwarta, nahurot na noon og kapurdoy, nahurot og kawat sa kay na-scam ka. No? Tungod kay nagplano lang man ka nga pa-increase nimo imong financial nga bahin. Pero wala ka nag-ampo sa Ginoo, maong miresulta kini sa sayop. Niresulta kini o nibunga kini o kapalpakan. Now, ang GPS, kailan mag-GPS? Ha? Yan ang ginabutang sa sakyanan, sa motor, para kung kawaton imong sakyanan, ma-locate ang imong sakyanan kung asa ni adto. O kaha, ang GPS pod, diha po di mo may baluan kung asa ka mo adto. Now, kung ang GPS, dili nimo i-activate o dili nimo gamiton, dili gyapon ka makaabot sa imong direksyon na pag-aadtuan. Now, ang prayer, nagasets ni siya o destination.
So kuyaw kaya ang prayer. Iyaha kang tudluan, tabangan, ug ihatod kaniya sa dalan o sa gusto nimo adtuan. That's why I challenge you, begin each day with prayer. Ampo kita sa Ginoo. Ha? Kung di man makaya og buntag dito ka sa gabi pray ka sa Ginoo and ask God to guide your decisions this year. Pananghiri gyud ang Ginoo sa gusto nimong himuon karong tuiga para dili ka masipyat, dili mapalpak ang imong mga plano. Ha? Kay kung mapalpak ang imong mga plano baya, bisag wala ka nag-ampo sa Ginoo, ang Ginoo may basulon. Na? Bisag wala nag-pray sa Ginoo, wala mananghid sa Ginoo, pero sa diha nga napalpak ang Ginoo nang pangutan-on. Nga Lord, naunsa man akong kinabuhi nga naingon maniniini? Pero sa sugod wa makan mananghid, mo naingon imong kinabuhi ana.